Sa report ni kasamang Radyoman Arnold Bustamante, padayonon pa sa ato ang Philippine National Police ang ipahigayon nga barangay yanihan. Usa kini kamatang sa bayanihan system nga pinaagi sa mga community pantry kadto mga dunay kaya mo-donate ug kadto mga wa gyud mahimo makakuha nga libre sibo sa ilahang gikinahanglan matag adlaw. Matod pang Colonel Wilbert Parilla, ang Deputy Director for Operations sa Cebu City Police Office, na sila nahibawaan nga balita nga si Presidente Rodrigo Duterte gusto nga hunungon ang nagkadaiya nga mga community pantry gumikan sa kabalaka nga mauni hinungdan unya nga magkataas ang transmission sa COVID-19. Maton pang Presidente Digong, atong panalipdan ang kinabuhi sa katawhan batok sa COVID o kinsa tong wagi mahimo karong panahon magpaabot lang gikan sa ayuda sa gobyerno. O kadtong mga wagi mahimo, gutom na kayong panahon magpaabot lang og ayuda gikan sa ilahang barangay. Og di yun sila kapaabot, moadto sila silang barangay aron mangayo og kaon. Oy, magsilbi ka na. Wa magari makiti ang mga manok na nga missing. Correct ka dyan. Kay hasta mga manok kalibre unta nga pagkaon para sa mga pobre panahon sa lockdown diri sa Cebu City gipang baligya mas mga buwang. Correct ka dyan. Og ang ato ang mga local officials mo atong padadon og ayuda. Pangkawaton ka na, Mr. President Rodrigo Duterte, o maingon ka nga maghuwat lang ang mga tao sa ayuda sa gobyerno, kanus amana moabot ang mga ayuda. Nga natistingan naman na panahon sa lockdown diri sa Cebu, nga doon na nakadawat og sap, ang uban nagsapsap. Ang uban nakadawat og bugas, ang uban wa makadawat og bugas. Ang uban nakadawat og ayuda, ang uban nasailuan lang ang ilahang balay. Pero panahon sa eleksyon, di gid masailuan. Correct ka dyan. Now, og kining mga community pantry natanawan nga posibleng dinha ang source sa virus o posibleng manakod ang virus pinaagi sa tapok sa mga tao, kinahanglan dunay sakto nga mga lagda nga ipatuman dinha. O gisito naman kini sa Department of Interior and Local Government o DILG nga aron maminusan ng ang pagtakod sa COVID-19 aron malikayan ang takod, observe health protocols, coordinate sa barangay, dili kinahanglan nga permit, coordinate sa mayor or sa ato ang mga local authorities aron ma-check ang bulog sa mga tao kundi ba peligro nga magtuyok-tuyok na ang virus. Mr. President, kung imuhang ipahunong ang community pantry, samot lang yun nga magbagulbol ang mga tao, irok tapas China, Correct ka dyan. ug imuhang ipadayon ang pagpahunong sa community pantry, musamot yun ka kabaho. Kaya ang mga pobre naman mo maningil mo, atuwa naman ang natistingan. Nga kung ang mga politiko o ang ilahang mga tao may panados ayuda, kawaton ang mga ayuda, ang uban maabtan, ang uban dili maabtan. Arangay untang buhaton, no? O di palang kawatan kining ato ang mga politiko o ang mga tao sa ato ang mga politiko, pira lang dili mga tulisan. Ang kini mga hinabang sa mga private individuals, pwede man untaning i-house to house. Pero ang mga private individuals, dili man sa tanang higayon nga makahimo og house to house sa hinabang, nanrabaho man puna sila. Nang inabuhi puna, nang negosyo puna. So pinagi sa community pantry, butang dihang lamisa, ladlad ang mga hinabang, ang donate, ang way mahimo, makakuha nga libre. Giana na lang. Kay og i-house to house, wa may igo nga manpower ang ato ang mga private individuals. Pero di pa unta tulisan, kawatan, kurakot, bulay og
ang uban nato nga mga politiko ug ang mga taos mga politiko angay unta ani house to house usawa ra pagpagi. Itugyan unta ni ngadto sa mga ato ang local officials sa mas barangay nga kap di ay mga daghang hinaban diri kap pwede kamo nalay house to house ani maunta nang angay. Maunta na sakto. Para dili na magtapok ang mga tao house to house apal unsaon nga pagsilbi ng house to house nga diri sa Cebu ang mga manok nga missing wa pa manakiti. Correct ka dyan. Di pa kawatan, di pa kurakot o di pa tulisan kini ubang mga politiko o mga opisyal sa gobyerno. Ano unta itugyan na ni sa mga local authorities nato? Ha? Now, mayingos Presidente Rodrigo Duterte nga kisa tong gigutom, paabot ayuda sa gobyerno. Kaya sama mabot. Ingos Presidente Digong, kisa tong gigutom, hangyo us barangay, hangyo kawaton mga mga manok, hangyo to doon na missing in action mga ato ang mga manok. Correct ka dyan.